Sup mga kabrad, sukaron mga kabrad. Nami sa basak. Tanawa mong nami din ni guys kay magpaputol niya niya. To among giputol ni. Lupad lagi ni guys. Pat ni mga kabrad. Butang. Sige naman kay hangin kayo mon. Mga kabrad, letter kuan mga kabrad. Video ko be. Kay dalawa mga kabrad la. Wah. Makita mga kabrad. Ito mga kabrad. Mga kabrad. Ano man siya mga kabrad? Nabuhian. Ikaw Shen. Ikaw Shen. Wala mag-give na magtugot na mga kabrad. Ibangan mo. Mo din akong igagaw na grade 3. Si Edmond. Mon, tanamon. La. Grade 2. Ako kinder mga kabrad. Gamay. Tawa ka ito nag-hiktan o. Hiktan na. O darang. Kamon. Asin. Uy. Mga kabrad. Wow. Uy. To. Mga kabrad. Nabuhian nila mga kabrad. Nabuhian. Wala tagaw gusod. Pero doon na kaya di na magtagpa. Adang. Tawan. Mga kabrad. Dara. Hawa Shin Kim. Nasabot ito. Mga. O darawa kabrad. Mga kabrad. Unsa na ulupad? Unsa na ulupad mga kabrad? Awan na mga kabrad. Nagtuyok mga kabrad kay Buluman. Mga kabrad na mga kabrad. Like kamong guys mga kabrad. Hawa di ha. Hawa lagi Shin. Tahu unsa na ray. Mga kabrad, wala mga kabrad. Nindot kayong kuan ang Malibot man tag kabrad dinhi. sunod mga kabrad nga. Sa libog. Galibog mi mga kabrad, galibog ko. Sa tumbaw o blue. Siya rin nagama guys oh. Siya rin nagama. Siya na jud ako nga nagapa ko ya. Kaya ako lang ginabay ko gumugumit. Dara. Tuyok man mga kabrad. Tuyok. Da. Perting ang inita. Mga kabrad. Perting tulina pod. Mga kabrad. Oh, perting tulina. Iha mga kabrad nangani man ni na Ay, sigpakita kay wala na. No. Na, init naman mga kabrad. Bye-bye. bye-bye. Ikaw man. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye!